Pagbasa sa Bikol nin mga Tataramon gamit ang mga letrang N, A, I, G, O. Kaibahan si Teacher Luna. Sa tuyang ripasuhon ang mga letrang napag-adalan na. Mga aki, ano na nga ni ang tanog kang letrang N? Ang tanog kang letrang N, letrang N, letrang N. Ang tanog kang letrang N. Ano man ang tanog kang letrang A? Ang tanog kang letrang A, letrang A, letrang A. Ang tanog kang letrang A, Dangugon taman ang tanog kang letrang I. Ang tanog kang letrang I, letrang I, letrang I. Ang tanog kang letrang I. Ano nga ni ang tanog kang letrang G? Ang tanog kang letrang G, letrang G, letrang G. Ang tanog kang letrang G, Dangugon taman ang tanog kang letrang O. Ano ang tanog kang letrang O, letrang O, letrang O. Ano ang tanog kang letrang O, O. Basahon ang mga Tataramon gamit ang mga letrang N, A, I, G, saka O. Igo, igo, igo. Nigo, nigo, nigo. Nono, nono, nono. Nanigo, nanigo, nanigo. Anino, anino, anino. Naigo, naigo, naigo. Igo-igo, igo-igo, igo-igo. Inigo, inigo, inigo. Tanganing mapraktis pa ang sa imong pagbasa, basahon mo ang mga Tataramon na ikasana. Basahon inining 3 beses. Salamat sa imong pagdangog. Dai malingaw na mag-subscribe. Ako si Teacher Luna, ang saindong para tukdo. Aral daw ugaliw na magbasa. Tanganing mapauswag mo ang sa imong sadiri. Pirming mag-practice. Maaaraman mo, matibay ka na. Paaram. Hanggang sa sunod na pag-aaral.